daw. Wait. Tanon ako daw, gago. Nakamaskara siya, nakamaskara siya, no. Hadlog, aglaw. Ay, puta, ris ka, puta. So hello everyone, karon kay namalik na ta diri sa Shawarma Kiosk Anomalies. Ug karon humano na jud nato ni. This shift is full. Awa diya madula ako. Ta mahuman na nato ning buwangan ni. Okay, so welcome to welcome to your night shift. Skip tutorial na ta kay I'm the best among the rest. We are the kumano na dyan nato ni siya, at least kabalo na ta karon unsa mga anomalies niya, kabalo na ta sa mga basic ba niya, syempre kabalo na ta sa basic niya, howd pa jud ko. Okay, normal siya. I don't need tutorial, bitch. Tama da yung meat. Okay, here you go, sir. Sassy yarn. Oh my god, unsa ni ha? Unsa buhok ni? It's just a hair. Okay, buhok yun. Buhok yun siya. You saved my night, yeah! This is the best shawarma in town, bro! Ba't di ka nagsasalita? Ayaw mo ba kinukulit ka? Oh my god! Unsa man to? Wait. Tanon ako daw, gago. Nakamaskara siya, nakamaskara siya, no. Hadlog, aglaw. Ay, puta, ris ka, puta. Bye-bye. Dito na lang palit sa lain. Dito ni the best shawarma in town. Napailain dito. Oy, tiguang. Hello. Avja. Bahala ka na. Hoy, gago ka, buwisit. Oh, hell no. Off. Ayaw na. Gago, puta ka, rog pindot. Ayaw, tama rin. Sama, oy. Ay, diara! Serban, takag shawarma? Subagon ko ng ulo ni mo. Hala, nibalik di siya? Okay, normal siya. Here you go, sir. Lo, gagawin sa to. What the fuck? Halak ka? Duda layo si mo lagi. Wait. Oh my god, talawa, bye! One shawarma. One shawarma, pero let me check you first. Oh, hell no! Nalagi Japon to. Wala. Oh, hell no! Oh, hey! 15 clients niya, wala pa inspector. Shh! I'm the best. Hala mo ako maning magpakaugkog mo. Di na anomaly pero na siya daw sa utok. Oh hell no! Pakaugkog mo para sa 1,000? So wala pa lang ko'y kwarta. Dawaton ko na ba pero nana ko'y 10,800. I don't need your money, bitch. Hala, di ara, kinsa naman sad ni. Patay bangga. I don't have any money at all. Mo man itong walay kwarta pero sige lang. Ay ati, ay wanagay siya ikabayad. Nahurot pa jud ako meet. Oh hell no. Yawa. Okay, di ba? Wala ko na adlok. Hala, mao man itong mangurat. Oy, ati. Pagkani lagi mo kurat lagi, putol lang liog ni mo dito, wala. Okay, normal siya. Hibi! Yes, 11 clients na lang. Nya wala pagpakita ang inspector, so I'm the best. Ay, nako. Ibiswadlo ko ba, makatawa na lang ko yate. Oh, hell no! Nalabuding lang. Pindot na akong keyboard as fast as I can. Bay, di dyan siya sirado ba? Bahala na ni. Sige na lang, koy. Kuratan na lang, koy. Okay, umana na yung palabas. Hala, gago. Ano na, inspector? Di man maklose ang window. One shawarma, please. Pero, murag nibalik na kaganina ba? Okay, di siya anomaly. Oh, hell no! Basi day, kambala ni sila. Hello! Hoy, putang! Yawa, oy, makuratan. Di ko na, bay. Hoy, putang! Bay, maugaw akong meat, bay. 2 shawarma? Wala, bago pa siyang mata, bay. Yate ka, nag-brief ra ka? Dili siya anomaly, pero naka-boxer ra siya, tanawa. Oh, hell no! Hoy, pag short sa doy! Sunod order ni mo dira, pag short na. Wait lang, may charge ako. Hala, gago ka, nawala. Hala, gago, nawala lagi ko. Oh, hell no. Bay, sayang nga to, bay. Oy, balik na sa 20, oh. Bay, di dyan lagi ko. Mo, maning way kwarta ba? Lagot, oy, first customer, way kwarta. Ay, di aran, balik si Jimin. I'm in the stars tonight. Hello again? Bag-ura ko nag-abre again? Oh, hell no! Naksama na, iwali ko tol. Doble kara yarn? Dala ko ni, wala, gwapo lagi ni bay. Gwapo kay tingog bay. Can I get that 2 shawarma? Oy!
Sure ba? Duda lagi ko lagi. Here you go. Here you go. Gwapo kayo sigtingog bay. Before I go, may I get your name? Oh, we at the police department were assigned to find a suspect. Gago? Unsa man ni bag? Right. Ako ni? Hala, evict note. Ala, si Light Yagami sa death note. Gugu. Yes! That's it! 20 more seconds! Oh my God! Hala, gago. Gago. Evict note. Hala, patay ko. Patay ko? Murag nasa PBB. Hala, gago. Hala. Shit, what happened? Nanabot ni siya ba? now. Oh hell no. Mao man ni siya mangguba og basura no, tanaw mangguba ning basura ning kumaga ni. Turaw, klaro kayo. Awa. Giguba akong basuran. Buang ning bataan ni. Gukro naman eh. Asa mga ari, subagita. Oh, dayo, subagita dali. Oy. Tubang diri ba? Oy, subagita ba? Oy, subagita ba? Taan ni. Bay, nahanap po ng duha ka kambal ba yo? Oy. Tay, normal ka, tay? Okay, marag normal siya. Here you go! Hala, nahanap po ni nag-brief. Oh, hala na. Di lagi matake lagi. Bay, yun sa manini mo. Ano mali na po ni? Gago di mo pin... Oh, hell no! Bisit, din ako ugma na po. Bisit, din